Hi! Kumusta? Ang maminaw ug magtuon, makakatuon. Kini si Teacher Helen, kaninyo naghinam-hinam na nga magtudlo. Aron, walay bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga mamahimong malampuson. Mga bata, magtuon kita karon. Atong tun-an ang mga punglihok. Iandam ang inyong mga lapis o papel. Unya, atong buhaton ang mga buluhaton nga atong maagian sa atong mga pagtuon. Unya, pagkahuman, ato kining i-check pagkahuman sa atong video. Aron, mahibal-an nato kung duna ba kita'y nakatunan o nakakatun ba kita sa atong natunan. Okay, mga bata, tunan nato karon ang panghitabo sa mga punglihok base sa panahon kanus kini gibuhat. Sa Ingles, gitawag kini og tenses of verbs. Sa daw mga bata, tenses of verbs. Ang atong pagatunan karon mao ang panghitabo sa mga punglihok base sa panahon kanus kini gibuhat. Sige, magpadayon ta. Ang atong katuyuan sa atong mga pagtuon karon nga mailhan ang panghitabo sa mga punglihok base sa panahon kanus kini gibuhat. Ikaduha, makahatag og konkretong pananglitan ang matag usa sa kahimuan sa mga punglihok. Ug ikatulo, magamit ang saktong punglihok subay sa panahon nga gihatag kanus kini gibuhat. Mao kana ang atong katuyuan sa atong pagtuon karon. Karon, tunanta ang pahayag o pulong nga atong gihimo base sa atong hulagway nga nakita. Atong basahon. Giluto ni mama ang isda gahapon. Sa pulong nga atong gibasa, hain ang pulong nga punglihok. Hain niini ang punglihok nga nagsulti sa gibuhat ni mama sa isda. Okay, ang tubag, mao kini. Ang pulong nga giluto. Ang pulong nga giluto usa kini kapong lihok. Okay. Mangutan ako, kanus aman nahimo ni mama ang maong pagluto o kanus aman gihimo ni mama ang punglihok nga giluto. Kanus aman si mama nagluto o kanus niya giluto. Gahapon. Mangutan ako, ang pulong ba o ang punglihok ba nga giluto, human na ba kini nabuhat? Tama, human na. Tungod kay sa pulong nga gahapon. Tungod sa pulong nga gahapon, nagsulti kini nga kagahapon lang niya giluto ang isda. Busa ang punglihok nga giluto, pulong kini nga nagsulti nga human na kini gibuhat. Nahuman na ang pagbuhat sa punglihok. Ang pulong nga giluto. Gitawag kini sa Ingles nga past tense.
Punglihok nga nahuman na. Punglihok nga nahuman na. Sa English, gitawag kini og past tense. Karon, unsa man kining punglihok nga human na o nahitabo na? Okay, gitawag kini og punglihok nga human na o nahitabo na. Unsa man kining punglihok nga nahitabo na? Ang punglihok nga nahitabo na, punglihok kini nga human na gibuhat. Gibuhat kini ganina, kagabii, gahapon, o kaniadto pa. Nagpasabot nga nabuhat na ang maong punglihok. Human na kini buhata. Mailhan kini nato pinaagi sa pulong nga nagsulti og panahon. Sama sa ganina. Umuingon kita og ganina, human na. Di ba? Iagi na. Kagabii, kagahapon, ug kaniadto pa. Okay, mga bata, sultian ko kamo nga ang pulong nga o punglihok nga nahitabo na maporma kini sa pinaagi sa pagdugang o butang og silabang nga ni ug gi sa unahan sa punglihok. Unsa daw ang silabang nga gidugang aron makahimo kitag punglihok nga nahitabo na? Ang silabang nga ni ug gi. Sama ni ini. Pananglitan. Pananglitan sa punglihok nga nahitabo na. Sa gikaingon ko na, ang punglihok gidugangan kini sa unahan og silabang nga ni o di kaha gi. Okay, unang bilang. Ang punglihok nato dinhi kay luto. Gidugangan nato og ni sa unahan, nahimong niluto. Ikaduha, langoy. Gidugangan kini og ni nilangoy. Ikatulo, labay. Gidugangan kini og gi. Gibutang sa unahan sa punglihok. Moingon kita, gilabay. Ikaupat, sira. Gidugangan og silaba nga gi. Moingon kita, gisira. Ikalima, lupad. Gidugangan nato kini og silaba nga ni. Moingon kita, nilupad. Mao kana ang paghimo sa punglihok nga ang buot pasabot nahitabo na o human na gibuhat. Timan mga bata nga ang mga punglihok nga dunay ni ug gi sa unahan sa iyahang punglihok o pulong kay gitawag kini og punglihok nga nahitabo na o human na. Sige, tan-awa kini. Lingini ang punglihok nga nahitabo na. Sige. Tan-awon kini, basahon kini nato. Unya, pangitaon nato ang pulong o punglihok nga nahitabo na. Sige. Una, niligo sila sa sapa gahapon. Hain man ang punglihok nga nahitabo na? Atong linginan. Niligo. Nganong niingon man ka nga ang punglihok dinhi nahitabo na? Tungod kay duna kitay nakita nga silabangan ni sa unahan sa punglihok. Ikaduha, nidula sila ganina sa plaza.
Hain man ang punglihok nga nahitabo na, linginan nato kini. Okay. Sige daw, linginan nato kini. Maukan na. Nidula. Hain man ang pulong o panahon o pulong nga nagsulti nga nahuman na ang maong punglihok o nahitabo na. Tungod sa pulong nga ganina. Ganina. Ikatulo. Nilupad ang langgam ganinang buntag. Hain man ang punglihok nga nahitabo na. Ang pulong nga nilupad. Unsa man ang pulong nga nagsulti nga nahuman na ang maong buhat o nahuman na ang maong gibuhat sa langgam. Ang pulong nga ganinang buntag. Kung moingon kita nga ganinang buntag, nahuman na. Diba? Kay hapon naman karon o ganina. Kung sa pulong nga ganina, nahuman na kini. Niagi na. Sige. Karon, tunanta ang lain pang pahayag. Base gihapon sa atong sa hulagway nga atong nakita. Okay. Tunanta ang pugpulong o pahayag. Naghugas si mama og plato. Naghugas si mama og plato. Ang punglihok, hain man ang punglihok nga ana adinhi sa atong pahayag. Unsa nga pulong ang punglihok? Ang naghugas. Okay. Nagsulti ba kanus nang hugas si mama? Naghugas si mama og plato karon. So sa ato pa karon niya gibuhat. Kasamtangan niya nga gibuhat ang maong paghugas. Samtang nakita niya si mama, niingon siya, naghugas si mama og plato. Muingon kita nga ang punglihok nga nanghugas, naghugas, punglihok nga kasamtangang nahitabo. Kasamtangang nahitabo og gibuhat pa hangtod karon. Itawag kini sa Ingles og present tense. Okay, nasabtan ninyo mga bata? Naghugas si mama og plato. Nagpasabot karon gayod niya gibuhat ang maong pagbuhat sa punglihok. Dili parehas ka ganina nga kung moingon kita og giluto human na. Apan karon ingon kita naghugas si mama ang plato karon niya gibuhat ang paghugas. Okay. Unsa man ang punglihok nga kasamtangang nahitabo. Unsa man ang at buot pasabot sa punglihok nga kasamtangang nahitabo o gibuhat pa karon. Giunsa nato kini pagporma. Okay. Unsa man aduna kitay pangutana dinhi. Unsa man kining punglihok nga kasamtangang nahitabo o gibuhat pa? Ang punglihok nga kasamtangang nahitabo o gibuhat pa karon. Punglihok kini nga nagtug-an nga karon gibuhat ang maong lihok ug padayon pang gibuhat. Pinagi sa imong pagtan-aw o karon dayon nakita nimo siya nga nagbuhat ni ana. Moingon kita nga ang punglihok nga imong himuon o isulti mao ang punglihok nga kasamtangang nahitabo.
Kano saaman kini mamugna, no? Kung ang punglihok nga nahuman na o nahitabo na mo mudugang kita og ni og gi unsa man ang atong idugang kung ang buot pasabot sa punglihok karon nahitabo. Ania ang tubag. Mamugna kini nga pulong pinaagi sa pagdugang ug sila ba nga nag o di kaya nang nag o nang aron makahimo og pulong nga punglihok nga kasamtangang gibuhat. Ania ang pananglitan sa pagmugna og punglihok nga kasamtangang nahitabo. Sa gikaingon na nga magdungag kita og silaba nga nag o di kaha nang. Okay. Una, ang punglihok nga luto gidugangan og nag mahimo nang nagluto. Kung moingon kita nga nagluto, nahitabo karon ang pagluto. Ikaduha, langoy gidugangan og naglangoy sila sa sapa. Sa ato pa karon nila gibuhat ang langoy. Okay, ikatulo, labay gidugangan og nanglabay. Okay, moingon na kita nga nanglabay. Kung moingon kita nanglabay, karon sila naghimo sa paglabay. Ikaupat, sira gidugangan og nagsira. Nagsira ang tindahan. Pasabot, sira karon nagsira, karon gibuhat ang pagsira. Ikalima, lupad gidugangan og silaba nga nang lupad. Ngayon kita, nang lupad ang mga langgam. Kano saaman nahitabo ang paglupad? Karon sa panahon nga imong gisulti. Okay. Sige. Karon atong linginan ang kasamtangang nahitabo nga mga punglihok. Unsa ang atong linginan mga bata? Linginan nato ang punglihok nga nagsulti og kasamtangang nahitabo. Nangaligo pa sila sa sapa. Hain ang punglihok nga nagsulti nga ang ilang gibuhat o ang punglihok nga nagsulti nga gibuhat pa karon nang aligo. Nang hulam si Alan og libro. Hain ang hugpulong o hain ang pulong o punglihok nga gibuhat pa sa kasamtangan. Ang pulong nga nang hulam. Okay. Nag-inom ang bata og gatas. Hain ang punglihok nga nagsulti sa lihok nga gibuhat pa hangtod karon o kasamtangan. Ang pulong nga nag-inom. Okay. Sige. Tunanta ang laing pangpahayag. Sige atong basahon. Maligo ko ugma sa dagat. Sa daw ang atong pahayag o pulong nga gibasa. Maligo ko ugma sa dagat. Tanawa ang bata nga naa sa hulagway. Iyang gihuna-una o nagplano siya unsa iyang buhaton. Ugma. Unsa iyang giingon? Maligo ko ugma sa dagat. Hain ang punglihok. Ang punglihok kay maligo. Mangutan ako. Human na ba niya gibuhat ang pagligo? Wala pa. Diba? Wala pa. Nganong wala pa man? Tungod kay ugma
paman siya maligo. Nagplano pa lang siya nga maligo. Busa, ang punglihok dinhi kay wala pa mabuhat. Giplano pa lang, buhaton pa lang. Mangutana ko, unsay tawag sa punglihok nga wala pa mabuhat? Kaganina, sa unahan gitun-an nato ang punglihok nga nahitabo na o nabuhat na. Ikaduha, ang punglihok nga gibuhat karon o kasamtangang nahitabo. Ikatulo, karon mauna ka na ang punglihok nga wala pa mabuhat. Unsay tawag nato ni ana? Ang punglihok nga maligo, punglihok nga wala pa mahitabo kun buhaton pa. Punglihok nga buhaton pa. Ngano man nga buhaton pa tungod kay giplano pa lang kini. Unya pa kini buhaton ugma o sa sunod adlaw. Gitawag kini sa Ingles nga future tense. Future tense. Okay. Sige. Okay. Wala pa nahitabo kun buhaton pa. Gitawag sa Ingles nga future. Unsa man kining punglihok nga umaabot pa, no? Umaabot nga mahitabo kun buhaton pa. Sa Ingles gitawag kini og future tense. Okay. Kini nga lihok giplano pa lang. Wala pa gani nagisugdan ang pagbuhat sa maong lihok. Mamugna kini nga pulong pinaagi sa pagdugang og silaba nga mu og mag aron makahimo kitag punglihok nga buhaton pa. Mga bata, tulo ka punglihok ang atong na katunan. Una, punglihok nga nahuman na, punglihok nga karon gibuhat, ug ang punglihok nga buhaton pa. Yun sa man kini pagmugna, gimugna ang punglihok nga buhaton pa pinaagi sa pagdugang og silaba nga mo og mag ngadto sa punglihok. Ania ang mga pananglitan. Ania ang pananglitan sa pagmugna sa mga punglihok nga umaabot o buhaton pa nga mga punglihok. Sagi kaingon na nga dugangan kini nato og silaba nga mag o mo. Una, luto gidugangan og mag, moingon kita magluto. Nagpasabot, buhaton pa ang pagluto. Ikaduha, langoy. Dugangan og mo, moingon ka mulangoy. Nagpasabot nga buhaton pa ang paglangoy. Wala pa kini nabuhat, umaabot pa. Katulo, labay. Dugangan og maglabay. Kumain kita maglabay ko og basura unya. Wala pa nabuhat ang maong lihok. Ikaupat, sira. Dugangan og mo sira. Mo sira ang tindahan unya alas 9. Wala pa kining nahitabo. Kalima, lupad. Idugangan og mo, moingon kita, mulupad. Ang mga punglihok nga atong nahimo dinhi pinaagi sa pagdugang og mga silaba nga mag ug mo, nakahimo kita og mga punglihok nga umaabot pa o buhaton pa. Okay. Sige. Karon lingini ang punglihok nga wala pa nahitabo o buhaton pa. Muinom ko og gatas unya. Okay, muinom. Okay. Ang iyang ginauna, maghulam si Alan og libro sunod semana. Hain
Ang pulong nga nagsulti nga ang iyang buhaton wala pa nahitabo maghulag. Unsa nga pulong ang nagsulti nga tanos aniya buhaton. Sunod si Mana. Busa makaingon kita, ay wala pa siya. Wala pa niya gibuhat ang paghulam tungod kay sunod si Mana pa. Si Papa magpalit ugma og pizza. Hain ang pulong o punglihok nga buhaton pa. Magpalit. Ano man, tungod sa pulong nga ugma. Buhaton pa niya ang pagpalit. So, nasabtan ba nato mga bata? Nasabtan ba nato mga bata ang atong natun-an? Karon mamalandong kita. Sa atong mga pagtuon, gikan kaganina, nahibaluan nato ang mga panghitabo sa mga punglihok base sa panahon kanus kini gibuhat. Dunay tulo ka kahitabuan sa mga punglihok. Una, maadunay mga punglihok nga nahitabo na kung nabuhat na nga mga lihok. Kini gitawag og past tense. Nahitabo na. Ikaduha, kasamtangang nahitabo kung gibuhat karon. Adunay lihok nga kasamtangan nga gibuhat o gibuhat karon. Gitawag ka na og present tense sa English. Og ikatulo, hitabo pa kung buhaton pa. Buhaton pa ang maong lihok. Gitawag kini og future tense. Okay, tulo ka na mga kahitabuan sa mga punglihok. Nahitabo na o nabuhat na, buhaton gibuhat karon o buhaton pa. Sa English, past tense, present tense, o future tense. Mga bata, basaha ang mga hugpulong o pahayag. Isulat sa blanco ang nabuhat na, kasamtangang gibuhat ug buhaton pa. Naligo ang mga bata gahapon sa sapa. Hain ang saktong tubag. Nabuhat na, kasamtangang gibuhat o buhaton pa. Ikaduha, si Tina manghulam og libro sunod adlaw kang alan. Unsa man ang atong punglihok dinhi? Nabuhat na, kasamtangang gibuhat o buhaton pa. Isulat ka na ninyo sa inyong papel. Ikatulo, ang iro minom og gatas. Ang iro minom og gatas. Unsa man kini? Nabuhat na, kasamtangang gibuhat o buhaton pa. Idibuho ni Ana ang nindot nga bulak niya. Unsa man kini? Na buhat na, kasamtangang gibuhat o buhaton pa. Naglabas si Mama gahapon. Unsa man kini? Nabuhat na, kasamtangang gibuhat o buhaton pa. Sige. Sunod. Karon, isulat sa blanco ang saktong punglihok. Pinaagi sa pagdugang og mga silaba. Pananglitan, taon, pwede nato kining dugangan og diba? Okay, pwede po nato siya dugangan og nang. Okay. Gusto ni Mila blank og mansanas ugma. Unsa ang saktong punglihok nga atong isulat dinhi? Ikaduha, ang punglihok kay luto. Blank, si Rodel og adobo kagabi. Blank,
si Rodel og adobo kagabi. Unsa man kadtong atong idugang nga silaba aron mamahimong kagabi pa man siya nagluto o na mahimong human na ang maong punglihok. Ikatulo, si Peter, ang atong punglihok kay Bisbis. Si Peter blank o bulak adlaw-adlaw. So karon no, karon niya kini gibuhat matag adlaw. Okay. So ikaupat blank ko ang kuunya sa akong assignment. Ang punglihok kay sulat. Kalima, gahapon rami blank sa among kwarto. Unsa man ang ilang gibuhat sa ilang kwarto, ang punglihok kay silky. Unsa man nga sila ba ang atong idugang aron mamahimong human na o na human na ang maong lihok kay kagahapon pa man. Tubaga ka na ninyo isulat ang inyong tubag sa inyong papel. Wala na ninyo, pwede ninyo i-pause ang video dayon magsulat mo, mag-answer. Sige. Sunod. Okay. Mga bata sa atong naagian nga mga buduhaton, sa atong natun-an na angay natong timan-an. Nga, una, nahibaluan ang panghitabo sa mga punglihok base sa panahon kanus na kinigibuhat. Kaduha, timan-an nato nga ang punglihok adunay tulo ka kahitabuan, no? Una, ang punglihok nga nahitabo na. Ikaduha, ang punglihok nga kasamtangang nahitabo o karon nahitabo. Ang ikatulo, ang punglihok nga nagsulti sa lihok nga buhaton pa. Wala pa nabuhat o buhaton pa lang. Mauka na ang mga punglihok. Kinahanglan mabinantayon kita sa paggamit ni ini aron dili kita masayo. Tan-aw nato ug siguraduhon nato ang mga pulong nga nagsulti sa panahon kanus kini niya gibuhat. Ug ang mga silaba nga angay natong idugang sa mga punglihok aron mamahimo kini o nagpasabot kining nahitabo na, kasamtangang nahitabo o buhaton pa. Okay. Sige. Tapos, ato nang ihatag ang mga tubag. Okay, una, nabuhat na. Tungod kay gahapon pa man sila nalito. Buhaton pa. Tungod kay sunod adlaw pa siya mga kasamtangang na gibuhat. Kaupat, buhaton pa. Ang ikalima, buhaton pa. Nabuhat na. Ang ikalima di ay mga bata is nabuhat na. Okay. Karon, ato nang ihatag ang tubag sa atong mga buluhaton. Isulat sa blanco ang sakto nga punglihok pinaagi sa pagdugang og mga silaba. Okay. Gusto ni Mila nga ang tubag mukaon og mansanas ugma. Tungod kay buhaton pa ang maong punglihok gidugangan nato kini og mo aron ang buot pasabot niini buhaton pa kay ugma pa man. Ikaduha, ang tubag niluto. Niluto si Rodel og adobo kagabi. Human na ang atong human na ang atong punglihok, nabuhat na kini.
Busa ang atong gidugang nga silaba kay ni. Ikatulo, ang tubag magbis-bis kay kasamtangan paman kini niyang gibuhat. Ikaupat, musulat. Musulat ko unya sa akong assignment. Ang unsa ang gidugang sa nga silabas sa atong kung lihok gidugangan kini og mo aron mamahimong sakto kay ang kung lihok nga angayan natong isulat dinhi kay wala pa nahitabo o buhaton patungod sa pulong nga unya. Okay. Ang ikalima, nisilhig. Gahapon rami nisilhig sa among kwarto. Tungod sa pulong nga gahapon, nagpasabot nga ang pulong nga kung lihok dinhi kay nabuhat na. Gidugangan og kung liho gidugangan kini og silaba nga ni aron mamahimong kung lihok nga nabuhat. Hey, sa mga bata nang hinaot ko, nga duna gayud kamoy nakatunan sa atong leksyon, no? Siman ikini ninyo pag-ayo nga sa panahon nga ingon aron, sa panahon nga anaa lang kamo sa balay, kinahanglan gayud nga magtuon kamo. Kining atong video nga akong gibuhat, pagkatabang kini kaninyo aron masabtan pa ninyo ang mga leksyon nga inyo nang natunan. Pwede kini ninyo i-share, i-like ninyo, i-subscribe. Aron kung aduna man ko'y bagong mga pagtulunan, inyo dayon kini makita, ma-notified mo. Ibutang ninyo din nga notified all katong kung naman dito specify no. Mga bata, walang kadto. Bye!